guys, this is Michelle. Life update sa taday. Ikan kami nagpalit dyan ng sakyanan day. Nagira kang kami sa KFC sa ng Burger King. Palit kami ng makubkub day. So naman tanang mo pauli sa akong partner day. Niya karon ako magiging na dit usa ta. Kay bagan permilam tay ni bayay, trabaho bayay. Wala man nilugwa ay day. Mulugwa siguro trabaho. Mas ka nagaso tayo magka-time for each other no. Pero ang tinuod gigutom ra gud si Niya gahanap og ganan nice view. Well magkaon pahangin usa. Ambot kani siguro ng mga oras sa day, mga alas 6 to alas 7 alas 7 to alas 8 day. Grabe adlawon pa kayo diri day. Di mo may client na late na basang oras day. Unya pasagdilan ko diri day magkaon-kaon day. Lamon-lamon na ba ko diri day. Pero manghagad lamang ko day, mga unta ninyo day. Gimingaw bay ako aning burger day. Ganahan ko pala man day with chicken day. Unya akong gipili day kay spicy man day. Di ba lami kaayo day. Tapos nagpalit sab kami day ng french fries, ug fried chicken day na popcorn day style. Ila gravy ra ba diri day kay dapat paliton. Kani si Mono day busog pa daw siya. Siya day gipa-order day. Pero ako ra man iya gipangutana day unsa daw akong i-order day. Nang puro large iyang gipalit day. Imtate jud siya ana dinha day nakaon gud siya. Well, kaon-kaon kami nga na day. Day mo labay na mag-walking. Kana gani sila day nag-exercise day, nag-walking day unya kami day tudo kaon sab kami diri day skill. Sila day dili mag-rice day, ang uban day dili mag-rice. Kami sa day diri day di mawang rice. Rice lover baya. Pero karon day no rice sa ta day kay lami man ikaon day ng burger.